Ikaw ba kanang style nimo? Inon ta ka nga dili mo lakaw, dili unta ka mulakaw. Kabalo ka nga oh, kusog kay ulan oh. Ah, karon, sakit mo. Sakit mo. Sakit mo. Isa yung problema ako. Sa balong, di kay kita kwarta. Ano na ni mo na Nauni mo na. Nauni mo na. Mahal kay mga paliton ng tambal. Gago! Ya, ang sinter, minus kay produce to tambal, gumikan kay minus sa produce sa gobyerno. Na karon maglakaw-lakaw ka, basig ulan. Patuon ta mo kung istoryahan mo, magpatuon ta mo kay haron ba dili mo mo maglabad yung ulo, ilantan mo, dan papupo na dayon. Dili unta yan ana. Kung istoryahan gani mo ginikanan nga usa ba nga kuan. Patuo mo ba? Pero mapunta nga makasinabtanay ta. Kamo magpatuo ta mo, ug suryahan mo ba kay na. Kay na. Hindi man gud maayo na inyong gibuhat nga inaanay ulan-ulan nga karon simugla ka ikaw. Uron. Unsa day ka? Inya ka nako ron. Pag ba ikaw, ikaw patuo, patuo ba? Patuo ba? Patuo. Kahit di mo nga naong na. Dili lalim magkaulaka mo diha nga ulan kayo niya. Karon kinausa natay katabang mulihok dire, wala natay daghan kay diri magala-gala, wala tay. Surya unta nga tinarong haron ba pud unta nga tuo pa unta pudayon ba haron dili ka puta abang istorya na to kung unsay angay itong istorya di puta unta libaran ba para dili puta masuko nga lagi kinan-an mo dana oh, lagi nimo ipusa. Kay ka na imong gibuhat, human nimo kaon, murang biyaan ang imong kinan-an. Sa klase ka nga. Laruhon pud unta kay haron ba pud nga di ta mahiubos ninyo ba kay Suryahan pud unta kana bang ayaw mo lakaw ha kay ulan. Ya, ang ulan karon mo init. Di ba dili ba masabtan ang panahon karon muna nga niglapad sa ulo, inikpait, tikungkong na kay lain ang ginhawa kay kita na lang sipon na simot Tayo lang. Sipol na simot. Tayo lang. Sipol na simot. Ang ilong. Pero magpapunta ba nga? Kuan ba maka tabang makasinabtanay ta ba? Parang Ayaw may gyud ka naamoy akong maglakaw, hindi maganda. lakaw Di ganito. totoo yan. Na. Kuma kuan na lang yung style nga tanawa ng kinan-an nimo daw. Oh, tanawa na oh. Oh. Ah, ikaw hipusan na. Hindi mo na hipusan, maglaglaag ka. Putang ina! Ano ba to? Hindi mo na hipuson. Hoy, hipusa. Hindi maglaglaag. Ah, style nimo. Gago! Pusa na, oh, tanawa, maglaglaag ka nga. Oh, ako kitag samad, oh. Gawas na na imong tinahi. Di pa'y magpuyok ka da. Na, ikungkong da, dili kay mag laglaag ka.